Pahimangno, adto nga dunay pending traffic violations nga wa pa mabayri kay ang Mandawi City naghimo og pag-file og kaso ni adtong wa manumbaling silang balayranan. Dugang detalye nini pinagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, gisugda na sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandawi ang pagpasaka og reklamo ni mga traffic violators, mga motorista nga wa mutagad ug wa manumbaling sa ilang mga citation tickets. Gipangunayan sa taga-team Legal Division ang pagpreparar sa mga reklamo batok sa mga traffic violators. Ang abogado nga bag-ong na-assign sa opisina ang nangunay sa pag-file sa mga kaso sa Mandawi City Prosecutor's Office. Sa unang batch, 25 ka mga traffic violators ang gikiha. Gi-request nga mapasamon ang mga drivers nga naisyuhan ng daan og citation apan wala mubayad niini. Fiscal may magpadaw summon ang mga drivers to appear sa among office to clear sa ilang mga violations. So after sa pila ka adlaw ng lihat sa fiscal naghihapon sila nagsa time nga fiscal na magpadaw para sa padang ato suis. Matud sa labaw sa team, random ang pagpili nila sa mga traffic violators nga gikiha. Dunay mga public utility vehicles ang gimaneho, ang uban usab tag-iya og nagmaneho sa mga pribadong sakyanan. Kung maduso na sa korte, posibleng maisyuhan sila og bench warrant. Maong awhag sa team sa katong dunay unpaid violations, isettle na lang gyud kini aron dili magka-problema pagkahuman. Nasa atong citation dapat kutobra sa 7 days nimo i-kuan ang imong violation. Dapat imong bayaran. Yun. Alright. So after 7 days, pwede na mo sa kana mo mulihok na pwede team na mo lihok sa among legal para makuha ng ilang bitaron sila. Lan, matod sa taga-team, unang hugna pa lang kini batch sa mga ikiha unya nila kay magpadayon ang ilang pagsangat og mga reklamo dito sa piskalya. Matod pa mensahe kini sa tanan nga hatagan yun og pagtagad ang ilang mga citation, ilang mga violation og isettle ang ilang mga bayranan. Lan? Okay na, salamat Nico Serino.